1, 2, 3, go. Baby ko si kulot, inaalis ng aking lungkot. Saman, TikTok ko dari sa mukha pa na ay. Sa may chismis ni mo da, kan? Leia. Chismosa, may kadako ka ng TikTok, tapos turbo po kay ka. Saman, lintik. Hoy, isik TikTok ni zombie. Ano zombie? Ano zombie ba? Ano zombie? Sure na zombie. Man nakita ang zombie. Ko na basig patakat fake news dara basig i-report bang kita ka sa barangay bag kanang kuan mo patakat fake news sa zombie mang zombie. Dili. Ang akong heart ba zombie? Patay na. Pero nagatibok paghihapon. Ako'y kinikilig. Kikilig siya. Love you, Lay. Abi ni mo gikilig ko, ha? Gikilig ko. Nanggigil gani ko, lami kay ta kabunalag silig oh. Di ka mo uli. Love. Taga. Binti. Stilan. Bakit TikTok ta rin, nagtoktik. Sa mukha po kay kapod, ha? Mo zombie ron. Paakon, hinunti ka? Okay, hinahinay lang tanong. Hinahinay lang ta storya no. Hinahinay lang. Itong pultahan, Lay. Itong Oh. saling pultahan, bakit? Okay, sarap ka akong pultahan. Sulat lang. Hata akong sarap ang pultahan. Kay, para dili ka ingang sulod ang zombie nga giingon mo. Okay, wait. Happy? Noktok man lagi. Kulto siguro to. Kulto. Kulto na zombie. Zombie siguro na. Di ba gula sa kulto? Zombie lagi na. Zombie. Berihan na to. Makalingkos makaha. Silay o silaya sa mga zombie. Abangan mga biyanga. Don't forget to like and subscribe. Sa pag like. Gusto mo subscribe.